Los na to, boys! Kusog kita mga stock niya, gwapa, adritso. Ate ko na to, boys. Kusog kita man jamming. Pero tong pitaka, way sulod, ming-ming. Pero wala akong pera. Gusto ko ng mga bagong gadget. Kamaati ko na to, boys niya, makita sa friend request, mga gwapa. Confirm diritso. Smoke weed every day. Chopper on the nigga, can't touch printer. Bitches on my dick, talking, give me 1 minute. My better than Ate ko na to, boys. Manghagit taglibin. Yang mabuntis ang bae. Biyaan diritso. It was at this moment he knew. He fucked up. Kamaati ko na to, boys. Maghimo tagsikan account para dito ang lain mga chip. Malandi ka talaga. Kaati ko na to, boys. Kusog kita mangitag gwapa, buratag gwapo. Ate kon! What's up mga atikon? So karon mga atikon no, comment lang mo sa boss, magpa-shoutout mo sa muang team. Team Kulira mong page. Untas putal niyo mong page, like lang dito ang comment sa mong video na pa-shoutout mo. Shout out kay ko sa kong mama, maura to. What's up mga atikon? Bye-bye, ugma na pod.